Uy, Lagi. o pagalit ka sugta, kasal din na yung huna-huna. Oh, sugta na lagi ko. Unya na. Ha? Kanusa pa man? Kung makapaabot ka na ko hangtod nga, mo graduate sa college. Kana sugton ti ka. Okay, sige Chris. Paabuton dito ka, Chris. Congrats, anak! Salamat itong taon kay wagin mo ni mo gidisappoint ni Papa ni mo. Nagkahuman yun kas mag-eskwela. Para ni ninyo pa. Salamat ay huwag ka mag-uyab-uyab doon na. O nag-focus na kasi mo mag-eskwela. Naling kamot sa ko pa. Kaya dili ko gusto nga mahiubos mo na ako. Maunang proud kay mi nga nagkaanak mig sama ni mo. Salamat pa. Salamat, Sadma. Hi! Congrats na to. Hi tita, hi tito. Kinsa ni Chris? Yang uyab tito. Unsay uyab? Dili pa. Pasabton ti ka pa ha. Pasabton ta mo ni Mama about naman ni Joey. Ha? Imong gisaaran tong nagngan og Joey nga imo siyang sugton kun makapaapos siya nga makagraduate mo? Oo, Ma. O, wa ko mag-expect nga ipaabot kida siya. Mao to nag-assume siya nga kami na. Noon, nakahuman naman mo sa inyong pag-eskwela. Why problema na mo ni Mama ni mo nak? Unsa man, nagagusto ba ka niya? Oo, Pa. Ganahan ko niya. Oh, hala sige, unsa pa ba paabot mo? Sobra na. Tinod ka? Bisugot ako nimo? O, lagi. Aon sa mandili ka? Ay, ganahan ko yun. Anong digod? Salamat isa. I love you. I love you too, Joey. Wow! Nagwapa sa mong amiga da! Inspired kik now! Siyempre, no? Kaya magkita gumiyon niya ni Joey para sa among anniversary day. Wow! Sana all date lang. Of course! Dili-pidig-dili, no? Pero ang pangutana ba? Dugay naman gid mong Joey no. 5 years na gud mo, di ba? Wa ba may plano nga mabinyo? Wa pa man siya mag-hiskot about ana. O, wa pa sa siya mag-propose na ako. Anya, unsa man na okay ra na nimo? Magpaabotan ko niya, uy. Basi di egg, unyang gabi sa mag-propose sa among anniversary day, di ba? Hinuon! Aw, kun maoy na, good luck, Day! Nabusog ka? Oh, kaayo. Kadita. Before day ko malimot Ay, Asam to? Ano yan? Nagkuot naman siya siyang bulsa. Unsa kay gikuhaan ni ay. Dili pa kadising-sing. Chris, tanaw. Unsay sud ang gamay nga box. Ablihi. Wow! Sing-sing? Babae man gid pa. Kasi tanaw nimo. Makauyon ka si mama yung sing-sing, ha? Aha? Para din si mo mama? Recorded by X Thunder Gaming. Hoy, Day! Wala rin paglaho mo uyab, oy! Nagdismaya, gibitaw ko dayo, uy. Nagtuogi ko nga para ako itong singsinga kay mag-propose na siya. Param dito siyang mama. Lisura ng mamas boy, Day, uy! Wag gini ka o galingong desisyon. Magsigil agad siyang mama. Mao nga may rasad, oy, nga wapas siya maghiskot og minyo-minyo. Huna-huna asa nagmaayo, kung sigurado na bagid ka niya. Ako pa nimo, no? Pangutan-an na lang siya, aron mahibaw ka kung nakigminyo bagid siya nimo. Naampoy plano, pero... Pero nag-agad ka desisyon sa imo inahan? Chris, Kung mauna,
Ato pagigrelasyon sa imong inahan, oy, Joey. Kung sa ibot niyo may pasabot. Undangon ta niya. Chris! Sakto ra gyud ang imong gipuhat day. Kay klaro kaayo nga wa siya plano nimo. Ma'am. Na yung mga papers nga ipada para ko sa meeting ugma. Thank you. Excuse me. Kinsa to? Mag-ura to kauban eh. Gwapo no. Oo. Gwapo. Ay, ila ha. Muuban na ba unya na siya sa atong laag unya? Mao ba? Maya hinuon aron makaila-ila niya itong mga kauban. Mga kauban ka ha? O ikaw? Amaw. Magpalit sa may drinks ha. Kamu sa may bahala inhi. Og uy, Rico. Bantayin akong amiga ha. Mag-ura ba ng buwag sa uyab? Basig mo hilak na. Amaw. Sige, bye. Sige, kay bala. Ma'am? Okay na ka? Ilong magigay ka? Oo eh. Okay na kayo. Iyo pagbugot, ma'am. Smile lang pa. Gusto mo tayo magkagawa pa. Kay pagbiya na ako. Mura mo kubadot lang sa gisulti ni Rico. Nagsali, kapit ko ako siya. Ano naman sa kang isulti man si Adto? Ay, basig bet ko niya, day. Amaw, bago pa ganun nagkaila, bet dayon? Halo, wata kay bao, oy. Og oy, day. Dili basihan ang kabag-upan ninyo or ang inyong gidugaywen. Kay kung kamo kipigitagana para sa usak-usa, bisag gahapon pa mo nagkaila, pwede ra gid ugma og pakasal dayon mo. Day, Upitaw! Palit ilan na si Rico, oy, kung unsay moves niya diha nimo. ha? Manguyapin ako? O, Chris. Inaanggi ko nimo. Hatagan mo ko ng chance. Dili pa ko dugay nga buwag sa akong ex, Rico. Basin ko sa ikasulti sa mga tao bahin na to. Huwag ko labot kung sa may solis mga tao. Di na mag-agada na nila. Huwag mo siya labot, bisag. Pakaslabi ka, parang dayon. Grabe, sad. Huwag ko magbinawang, Chris. Grabe nga kung igo na rin mo. O di na ko gustong mailong pakaslain. Haragin ako chance nga mapamatuod ako ni mga mahalti ka. Sige, good. Unsoy, sige good. Gisugot ako niyo. O, Rico. Ihatag na ko ni mo ang tanan akong pagsalig. O kung dili ko magmahay, Rico. Dili na mahitabo, Chris. Dili ka magmahay nga gisugot ko nimo. Lay you beside me. I'll tell you how it feels. Huwag ko masayo og hatag og chance ni Rico. Kaya feel na ko niya ang grabe niyang pagpangga diri nako. Karon, kasado na mi og mabdos na ko sa una namong anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong kampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mangyagalan kaagi ni Chris nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon di pangayo awit nga nakahan for all of my life. All of my life.